Opisyal lang gisangat sa Regional Trial Court sa Kidapawan City ang kasong double murder batok sa duha ka minor de edad nga brutal nga mipatay sa mag-igsoong Crizil Gwen o Crisvel Luis Magwad niadtong Disyembre 29, 2021. Sa interview nga gihimo sa News 10 Philippines kay Mr. Lobelia Magwad, ang inahan sa mga biktima, gisaysay niini nga nasaka na sa korte ang kaso ug naghulat na sila sa arraignment niini. Sa duha ka pahinang resolusyon nga gipagawa sa North Cotabato Prosecutor's Office, gipasakahan og kaso si Christine, 16 anyos, ug si Carl, 17 anyos, ang mga respondent nga mipatay sa duha ka biktima. Mato ni Mrs. Magwad, misumiter na og extrajudicial confession ang mga akusado sa tabang sa ilang mga private counsels. Ania ang akong gihimong interview kang Mrs. Lobelia Magwad. So far, unsa na ang movement sa case no ni Gwen and ni Boy Boy? As of today po, ma'am, we received a lead resolution and that was already filed last December 29 po, 2021. How does it feel po, ma'am, na file na yung case before the Regional Trial Court? We are not yet happy because mag-undergo po siya ng trial and we do not know kung we can get yung maximum penalty po ng mga accused po. Ma'am, ano yung cases na na-file against the suspects? Are the suspects, ilan po ba yung suspects? Ilang taong gulang po ba sila? At saka ano yung mga kaso po? Double murder po. One suspect is 16 years old and the other one is 17 years old po. The suspects are all minors. Yes po, ma'am. Definitely po. Gipatay ang mag-igsoong Magwad sa duha ka minor de edad sulod mismo sa ilang panimalay dito sa Purok San Isidro, Bagong Tapay, Mlang, North Cotabato niadtong Disyembre 10, 2021. Ang duha ka minor de edad nga suspetsado ana karon sa kustudiya sa Department of Social Services and Development. Mato ni Mrs. Magwad, hangtod karon wala pa sila kaisog nga mobasa sa extrajudicial confession sa mga minor de edad nga mipatay sa ilang duha ka anak. Gani wala siya nagupot og kopya niini. Padayon gihapon ang pagpangita sa mga Magwad o hustisya sa kamatayon sa ilang mga anak. Edith Kaduayan, News 9 Philippines. Stay safe!